Sobrang masaya sa akong paapa. Saan ni motora ko gawa ng pudaan niya? Saan naman ni kating ligo? Asa naman sa Gamarites? Ato ko sa dagat pa, oy, kay manginas ko, kay wala na tayo sudan ra ba? Natay ka sudan unya, di ba wa? Kaya ganiya ako dito sa kaldero, wala gisulod. Oh, maayo hinunanak, kay wag ito sudan, pero waka magtanaw na imo branak murag nabali man. Usba sa kuno na dito na ko, kay nay makakita na ditong mga laki. Sunod-sunuron gid ka. Ay pa, ay kabala ko style man ni karon gyud tanawa tanawa mo ni trending karon. Kay kanimo masay ganahan sa mga laki, bahala na lang di ko kuhag kanang kinasun dito sa hunasan basta makalaki lang ko pa oy, balak ka. Sus nang gining anak ka pagkabigaon na lang gyud. Lalakaw na. Yay, sige pa, adto na ko. Hala, ayaw. May chicks. Ay, sabi ka lang. Ay, yun. Limot pa kayo. La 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 la. Marites, kasiksi mo. Asam ka pa doon. Hapit siya ka, Dre. Manginas ko ay manay uso karon. Yan siksi oo, tanawa. Para maibog ang mga laki na ko pa. Asam ka mingin sa wapay. Pwede, oh? Magbuot kin ako, magsuy-suy na yan Hapit ko. na, Dre. Kinito, kinagin, oh. Hindi bumuhapit ko. Wala sudan. Ako kanila ko isod, ano? Ay, di ko kay gamay. Sige, gamay. O, kung di mo tubo, gani. Hapit sa, Dre. Kaya, hindi ko tando, ha? Kabasa sa mo dyan, oy. Manginas ako, oy. Bala ka dira. Ayo-ayo lang, Marites. Ako rin niya kapuhan, Marites. Agay, oy. Wala, oy. Marag namin ni hisgot sa akong pangan, oy. Lah, hindi maritis mo to? Ako ka tuon. Unsara. Maritis, unsa mo? Oh, ano na ka diri, James? Ako diri kay tuon mo na unsa ka? Oh, nakabok ko gani nga, ay. Kasi, pinamurag na ni hisgot sa akong ngan. Sa sunod hindi maritis, pag amping pod. Kay ikaw ako masawa, ampingan magiti ka. Wala ni mo, oy, James. Nang hikap mo ka sa akong lawas. Huwag sure na James, oy. Wapagit na nakauyab niya. Asawa ni no isgutan. Ikabala ka na hindi maritis kay adto ron gyapon ta padung ana ug imo kong sugton. James, dili nam ko maero sa iyong mga atik kay mga burit man na. Hindi maritis dim ko ba mga tikton ay usa pa sa di ko buriton. Kung gusto na, di ka manguyab na ko. Panangit sa akong papa. Oo ka na hindi maritis, way problema nako. Adtuong ra imong amahan ron. Ay, bahala ka din, James. Oy, kaya ako manginas na ko dito sa kuan klasan. Sa may manginhas, nga tao maron. Huwag ka nang libog. Ay, bahala ka, oy. Basta kay mato ko sa inyo, ha? Hala, taob dito ay. Pagpagituunin lang ko ni James. Muli na lang ko, James. Oh, nak! Nanalagi ka, nak! Dagang ito, ah! Na, wala ko ikuhat. Paoy kay kuhan di ay, taob di ay. Kuy baw. Okay na, nak. Mukhaan ka kaginamos nga dubok, nak. Oo, okay naman, pa. Sabi sa ako, kanon. Di ko bilhin mo, nak. Wala kay pili ba? Lagi pa, sige na. Ayo, gusto dia. Ataw ya. Si Toyo dong. Di ako ron kuya kay bisita lagi ko sa mga anak ba. Gusto ko matubang nimo. Ingon do sa ganiya. Mamisita ka dong?
Yawa sa kurma ni mo, mura man kagbarangan. Kasi adlay dong, dayon. Mga taon ako dong, matag-asa mga dong. Mura man kag membros mauti dong. Dili sa din taon ko ay. Penganin nila ko na, pero dili ako membro na. O sige dong, tinod-an na ka sa akong anak dong. Pero, ang una ba yung bana ng akong anak dong kay namatay biya dong tungod ra sa kinason. Ano na ginason niya? Kung saan di makamatay dong nga, pagkaon niya sa kinason, giapil man kabang. Oh. Kaluoy po dia. Loo laging taon kay dong ay. O, sige dong, biyaan sa tamong duha diri. Mamasahiro sa ko. Mauna kuya. Mula ka ang ko. Ya, biyaan sa kanak kay mamasahiro sa ko na. O sige pa. Ang pindit na pa. Ayo. Uy, unsa man naman dyan? Nay mo Papa Marites. Wala na ba dyan? Ila ko. Hala, kanindot sa imong cellphone dyan. Pakita na ko, B. Ihatag ko nimo, pero pick up pa sa kuan mo pa. O sige ba? Basta ikaw. Ang bisa. Di ba na? Pick up pa na ko Marites ha. Oh, sure. Kamisa ani. 15 seconds lang ha. Grabe ang misa gyud. Apa kayo? Sila man 80 seconds lang. Ah, dyan! Pag sa kong asawa. Ah, dyan! A few moments later. Nak, nanay naghatod si cellphone rin, nak? Oh, napa. Arang-arang taon nak, kay nauli gidin daw na akong cellphone. Ah, dili ba? Nakaikabra ba siya sa akong paa pa? Ah, dili ba? Nakaikabra ba siya sa akong paa pa?